Macabo, mga kabombo. Ato ga interviewon si Ma'am Will Macabo, ang presidente sa iVend, Independent Vendors for Empowerment and Development, no? Unya nabalik-balik magutog mention iyang pangan sa usa ka vendor sa night market nga si Maria Virginia, kay matud pa gi-tridor lagi kuno siya, unya gipulihan kuno siya sa iyang pwesto. So ara pod gyud makuha to og habig si Ma'am Will Macabo diha sa tong atubangan, mga kabombo. Ma'am Wilma, mayong gabi diha kanimo. May isang gabi Padula ang microphone, ma'am. Padula microphone na. Sige. Sige. may isang gabi sa ni Bumbo John Saldi nga mo'y anchorman karong gabi una. Agingon man siya mga staff. Agingon man sa mga naminaw sa kahanginan sa Luzon, Visayas and Mindanao. Man gabi atong tanan. Unsay imo ikasulti ani ma'am nga ginganlan man ka og tridor ni Maria Virginia katong PWD nga vendor sa night market gibikan kay gipulihan kuno siya aga pwesto nya nabalik-balik man tong mention imong pangan o sa ikasulti nimo ani. Subok kay namong paminawon ang habig ni Maria Virginia Limosnero sa iyang pagsaysay sa inyong kahanginan nga iyang giingon kasinitian sa dihang nagsugod ang Kulon Night Market niadtong December 14. Si Virginia Limosnero usa na namo ka inactive member sa iVend. Diin wala na siya naninda sa sidewalk kay naa naman na siya giabangan nga gamay establishment nga diin naninda sa iyang mga general merchandise. Tumaw lang na si Virginia Limosnero panahon sa night market. Onya ang kanang iyang night market nga slot sa una iya dyan nang ibaligya og lain. Naghuman dili siya maninda. Nabot lang sa punto, pag-abot na sa karong panahon na, nibalik siya og tinda. Subo namong palandungon kay nagpalista na siya diri namo. Sa pagpalista niya nahibuong na lang mi nga sa lain siya ni bayad. So karon man good na ay kausaban ang pagplastada namo diha sa night market kay mausab ang jud ang mga numbering. So ang nahitabo siya gusto siyang mubutang gihapon sa iyang number. So among gipangitaan sa iyang iyang papers kay naa man lagi mi form nga gipil upan pagka matuod ni bayad siya. Pero wala siya gipakita. Unang niingon mi nga palihog adto dito ang imong gibayran aron makuha nimo ang maong number sa imong slot. Okay. Tinungod ba nga naka-comply siya sa mga requirements tanan, nakabayad siya unya nahibong siya nga nganong pulihan man siya sa ang pwesto kanayang giangkon nga slot di na para iyaha? Dili gyud na para iyaha ang maong slot. Ikaduha sad wala mi kabawog asa siya nagbayad kay wa siya gipakita na mga papers na ami form nga papel upan niya pero wala siya gipakita sa panahon sa pag-inspeksyon diha ni Cap ay actually kaning ako lang ning i-clarify ang kanimang night market dili kami mo'y nagda sa maong night market. Nay administrator ani mao si Cap Ariel Iburan. So gitagaan lami og mga numbering. Ang amo sang numbering mo nang among gipangita among mga numbering kay lain-lain mami nga lain-lain mi nga lugar nga gihatag sa mas Gaisano South na mi slot diha. Diha dapit sa McDonald padung sa 360 na sad mi slot diha. Oriente padung sa 138 na siya slot. Gikan sa 138 padung sa Gaisano may doon na sa may mga slot. So ang amo mga slot nabahin-bahin ug kani sa ganong night market gibahin-bahin usab sa mga laing-laing mga nagda ang kaning mga numbering. So kana si Maria Virginia Limosnero wala gid in taon na diri namo ni bayad sa lain siya ni bayad nahibong na lang mi ngano nga diri siya namo nangayo og slot muna karon kami ikaduha sad nistorya siya nga giharas ngano untang haraso namo nga kaming tanan nanginabuhi mamis daplin ang amo lang gipangita nga iyang numero asa siya nahimutang kay nibayad siya nya wa siya number kada mo bayad gay ka na adyoy mga number nga ihatag diha nimo ug asa ka nahimutang which is ang iyang gimutangan dili iyang number na sa eBay kanang
number na sa ibay ang iyang nahimutangan, which is di na iyang number. So, bisan karon wa pa na siya gipapahawa. Ang amo lang, gusto namo nga i-clarify nga siya in town, dili in town, wala in town mi nagharas-haras niya. Wa sad mi niya gihatagan og mga porma nga angay niyang ipasikaran nga naa siya dihang dapita. So, ang ato lang ba, kami, musubay unta ta sa mao karong ang mga sistema nga gihatag sa night market. Maura na among gusto. Kami ni subay sad mi ug ni subay sad mi sa mga numbering nga gihatag namo ni Ariel Iboran. Kay siya may nagadaan na. Kato yung gidadri nga mga papel, resibo, nakabayad kuno siya. Sa ato pa, lain di ay ang gibayran, dili di ay kamo. Dili jud kami ang gibayran ana Bumbol Saldi. Di So jud asa man kami. siya ibayad? Kana magwa mi kabaw, asa na niya gibayad? Kay wa sa mi nakitang papel gikan niya. Kay matod pa ni Kapitan Ariel Iburan, sakto ba ko, coordinator sa night market. Ako na interview kagabi matod pa niya nga kung nakabayad pa na sa 6,000, tagaan siya slot number para maka-display siya sa night market. Kay wala man kuno nakabayad, sumana nga wa siya slot diya sa night market, unya nahibong ko kay si Maria Virginia, sa dihan ani siya sa nakalabay nga adlaw para magpa-interview. Nakuratan ko kagahapon adlaw ito, nakuratan ko kay naman siya resibo gipakita nga nakabayad kuno siya. Sa ato pa sayop nga tao di ay ang yang nabayran. Di sa ko makaingon nga sayop iyang nabayran. Kay wa man sa ko kakita. Oo. Ang ako lang nga nangami papers karon nga gida. Mao na siya among mao na siya among di pa klaro kung naa ba siya ni. Sige. So unsa man nga pamaagi unsay proseso para maka-avail ka og slot diya sa night market? Okay. Kaming mga kuan, kaming nangayo og numbering ngadto ni Cap Ariel. Gitagaan mi og mga number. So kinsa toy magpalista diri namo, hatagan namo sila og number ug mabayad sad sila og 6,000. Para makabil sila sa night market. Asa man ta mobayad sa 6,000 unya kinsa maning mga vendors nga pwede makabaligya sa night market kay matud pa niya ang mga karaan nga vendors wa na makapaninda sa night market, mga bag-o na kunog mga naong. Tinuod na sa ako nang giingon ganina, lain na ang sistema karon dunay kausaban. So ang kausaban dapat mutuman ka unsay proseso ug sistema sa night market. Kung ikaw nakabayad ka og 6,000, inig kabayad nimo tagaan dayon ka og ngan, tagaan dayon ka og number. Ibutang sa imong papel sama ani nga fully paid na ka. Og tatakan ngadto sa parian nga naay mo tatak dito nga okay na. Kay inspeksyon naman na. Inig-inspeksyon na kung okay na, dili na kahilabtan dihang dapita. Okay. Regardless, makaraan man nga vendors, regulated man nga vendors, or bag-o man nga vendors, mo-comply lang ka sa mga requirements, bayad kag 6,000, maka-avail ka og slot sa night market. Pangutana, asa man ta mo bayad? Kinsa may mudawat sa bayad? Kinsa galitong gihatagan og mga number ni Cap Ariel, adto ka mo bayad. Pag human og bayad, diri na example, ako ron ang nagda sa mga numbering nga gihatag ni Cap Ariel, diri namo magpalista. Diri sad namo mo bayad og kami sad mo hatag sa mga number. After ana ang tanan example gitagamig 60 slot. Kanang 60 slot, ma-accommodate na ang tanan amo na nang ibayad ngadto nga ni Sir Onyok ngadto sa parian. I-forward na namo mudto ang kwarta og tatakan aning ibay nga okay. Og okay na gay ka nag-inspection kana diha ka dapit sa imong pwesto. So si Virginia, si Maria Virginia, wala man yung tao na nibayad. Kawa man siya gipakita nga papilis. Kung naa pa siya nibayad pa siya kana, na siya lugar. Nga iyang kabutangan. So ang laktod pagka-istorya, ang issue dire, wa siya makabayad. O kung nakabayad bang gani siya, sayop nga tao ang iyang gibayran. Maong wala siya slot sa night market. In addition to clarification, Bombo Saldi, ang makaabil sa night market atong butante sa Cebu City. Unsa pa? Botante sa Cebu City, dapat na kay voter certificate ipakita. Yes, Bombo Ikaduha, barangay clearance. Ikatulo, resibo, nakabayad kag 6,000. Yes. Kung naa ka ng tulo, di makabaligya ka sa night market. Yan ang gidala kagahapon. Na siya resibo, na siya
voter certificate, nasa barangay clearance. So sa ato pa makabaligya unta siya pero ang sayop lang kay dili mao ang iyang gibayaran sa 6,000. Kinsa man ito iyang gibayaran sa 6,000? Kinsa mas Bernadette? Si Bernadette Perez usa sa nang gitagaan og number. Mga numbers gikan kang Kap Ariel Iburan. Oh, so sa ato pa legitimate di ang gibayaran kay gitagaan man ka siya og number ni Kap Iburan si Bernadette nya didto makro siya ni bayad. Mao na siya ko'y kalibutan ana Bombo Saldi Oh. kay kana siya didto man ibayad siya na sila na kabaw anak kay og diri lang namo ibayad tagaan dayon na namo og paper sa form among fill upan among butangan sa money 6,000 fully paid Okay, og sabi, among break i-endorse gamay. Nakibalo ka nga dito sa ni bayad ni Bernadette? wala ko kay balo. Naabot lang sa punto nga pag-checking na namo sa numbering dito, nga naa siya galingkod, nga ingon siya nakabayad na siya. Nangutana ka, diin ka di bayad. Nangutana mig asa ka ni bayad, ang ingon siya ngadto sa Gasa. Kas Bernadette, taga-Gasa na? Naapod na siya sa Gasa. Representative na siya sa Sikuba. Okay. So confirm dito sa ni bayad ni Bernadette? Wala ko'y nakita nga resibo nga nibayad siya ni Bernadette. Naingon lang siya nga nibayad siya. Kay wa man ko nakakita sa amaan nga resibo. Kisa to gagakos-gakos niya, kato sa nag-viral sa... Si Bernadette Perez. Kato na sa picture, gagakos-gakos niya. Si Bernadette Perez to, taga-Gasa. So kung gitagaan si Bernadette og number ni Kapitan Iburan para kung kinsa to mubayad og 6,000 ni Bernadette, si Bernadette mata og number sa mga vendors nga mo-avail sa night market, sa ato pa sakto nga tao yang gibayaran kasi Bernadette man kaya ang gibayaran nga gitagaan sa numbers ni Kapitan Iburan. Kung gitagaan man gali siya, ngano di man niya ipakita? Mag-asa sad ang iyang number, ka nga number nga iyang gi-occupy, dili man to iya. O Sa sa- nga o sa ibay mga man nabira? to nga number. O sa naman nabira yang gi-occupy di ay? Ito nga number. O sa nabira yang gi-occupy? Pero kana si Maria Virginia imo nang sakop. Ako nang sakop sa una, inactive na siya. O sa grupo ha? Bombo Saldi sa Iben. Okay. Oo, So niya. ikaw may presidente sa Independent Vendors for Empowerment and Development, IVEND. So inactive si Maria Virginia. Tungod kay inactive siya, suman dito siya nibayad sa Gasa og 6,000. Mao na yung gisulti. Okay. Ang katong yang 6,000 nga gibayad, asa to? Girimit sa Gasa or girimit nga to kang Ariel Iburan? Sa ko kahibawaan na Bombo kanang- Saldi kay kanang- kanang wala ko'y nakita man gud niya nga papers, wala gyud. Okay. Anyway, pag human atong hitabuan nilakaw naman mi. Wa na mi nibalik ngadto niya. Sige. So kanang bayad sa mga vendors nga tag 6,000. Asa man na i-remit? Like for example, ikaw gitagaan kag authorization ni Kapitan Ariel Iburan nga makadawat kas bayad. Kanang mga 6,000 gikan sa mga vendors nga ibayad nimo, asa man nimo na i-remit? Amo nang ginamit ni Sir Onyok nga naa sa parian. Ang 6,000 tanan sa mga vendors. Yes. Naa ni Onyok. Kisa man si Onyok, Naa na siya sa parian. Was may kabaon sa O- o- o sa posisyon. may, Mura na ranggo. giingon Bombo Saldi ni Kap Ariel nga ibayad dito ni Sir Onyok sa parian. konsehal na si Onyok. Bisag ko kabaw o konsehal ba na siya. Kay Okay. nakaginabi mi niya gahapon sa gabi kay nighatag man mi niya og bayad sa tanan ng mga vendors nga among nadawat nga kwarta nga 6,000. Abi man nako kanang 6,000 padung na sa city government nga panudlanan. So sa kumasayod na sa city government kay sila manggoy coordinator ana igor man gitagaang number. Pipila may share Okay, anyway, sa city government. Bumbos. Aning madawat nga tag 6,000 ni Onyok. Pila may share sa city government kay ang city government nangita pa pamagi nga maplastar mo diha gani ang gato mga sitong personnel mo man po sa traffic kay traffic ba kay kagabi pila may share po diha sa city government sa matag 6,000 nga ibayad sa mga vendors. Wa jud mi kalibutan ana og pila ilang share basta nga amo lang kaming mga vendors mobayad sa mi og arkabala gikan sa city government. Pila pa yung arkabala? Ang arkabala namo 30 kada gabi unya naapoy barangay 20 sad kada gabi particular sa barangay Santo Niño. Okay, so bayad mo og barangay tag 20 pesos matag gabi padung sa barangay Santo Niño, 30 pesos arkabala padung sa city government unya size meal, lahi padung size meal sa entire 1 month nga pag-display sa Colon Night Market ato padung ni Onyok. In addition, Bombo Saldi,
mobayad sa di ay may permit kung asa mi nahimutang nga barangay. Unya ang muhatag na mag-alkabala ang particularized barangay Santo Niño ra. Og maglukat sa mi og barangay permit. Okay. Wala mo giingnan si Maria Virginia nga nakabayad kag 6,000. Pakita ko nuko sa imong resibo kung tinuod ba nga nakabayad kag 6,000. Imo siyang gi-compropase. Amo gyud siyang kompropasi sa amo gyud siyang gisultihan. Og kuyog nako gani ang chairman sa IBAY og inubanan usab ni Kap Ariel Eboran. Kaming tulo. Wa sa ikapakita ninyo. Wala siya Kano gipakita. sa Ang aman iyang gipakita maura man ang voter certification, barangay clearance. Ingon siya, di bayad siya 6,000. Kana wa jud mi kay bawo kawa siya gipakita sama namo. Ngayon ani. Ipakita ko nas camera unsa na imong gida. Ipakita na kay basta kadagan kay sa papel gida kagahapon. No, so mo na unsa na sa resibo na unsa na siya. Acknowledgement? Mo na siya form namo, application form. Oo. Mo na siya gibutang sad nga resibo. So ang tanan nga mga 6,000 pesos. Ang anya among gi-forward among kwarta man nagikrihan nami dito sa Parian. So ang tanan nga mga legitimate nga mga vendors sa night market puros na ipapil so sama sa imong gidakaron. Plus na ipapil. Kana kung gitagaan sila. Si Maria Virginia wala sa ingon ana nga papel. Wala siya gipakita na mga ngunani nga papel. Kato nga okay. time nga didto mi sa ilang area. Kung tinuod man gani nga ni bayad siya 6,000 ni Bernadette, ang pangutana og asa girimit ba dito kang Onyok o dito ba sa Gasa gihatag? Wala jud mi kay bawaan na Bombo Saldi. Kay wala jud mi nag hilabot sa ilaha nga amo kay kung tinuod siya nga nibayad siya 6,000 makuani kanang miscommunication ni kay kung kinsa gyud iyag bahiran o sa mabaagyan ni matag membro matag vendors dapat ato gyud mo bayad silang presidente. Ana gyud depende sa gihatagan og number ni Kap ay like for example si Maria Virginia vendor nga PWD asa man gyud siya mobayad sa imuha or pwede ra siya mobayad ni Bernadette. Pwede naman unta siya diri mobayad kay nakalista naman siya. At the same time, membro sad siya namo sa among federasyon. Okay, break gamay. Ako pangutana mao ni, pwede ba siya mobayad kang Bernadette? Pwede ra. Okay. Kung pwede ra siya mobayad kang Bernadette, sa ato pa kung tinuod iyang gisulti nga nakabayad siya ni Bernadette, suway rason nga di siya pabaligyaon sa kolon. Mao nay tinuod, wa jud rason kung nakabayad siya. Patindahon gid siya. Sige, nalipay ko ma'am nga niaka diri sa Tausibianan, itubag ka sa pangutana, inighuman sa akong programa, inig-out na ko karong alas 9, pangitaon ako si Ma'am Virginia, Maria Virginia, kay mangutana ko og kinsa imong gibayran, pila imong gibayad, o nya, na ba kay slot number sa Colon Night Market, kay kagahapon dagang kasi papel gida, kompleto ko sa requirements sir, manimaw na, nakabayad na ko, ako mga kauban, nangutang og kwarta 6,000 para maka-avail sa Colon Night Market, pero gipangpulihan kuno mga bag-o nga mga vendors, dili na issue, bag-ong karaan nga vendors, bag-ong naong, di na issue. Ang issue diha, nakabayad ba? Mao na ang issue. Kay kung wa nakabayad, so di po siya angay mo baligya diha sa Colon Night Market. Kay unfair man sa uban nga namayad. Pero kung nakabayad siya, unya legitimate nga tao yang gibayran nga naay authorization gikan ni Kapitan Ariel Iburan, kung tinuod ba gani nga nibayad siya og 6,000 ni Bernadette, unya di siya pa-display diha karon sa Colon Night Market, dili po na maayo, lain po na nga istorya. Mao na. Usa to yung panawagan ma'am nga kung doon na magay kay angay papahawaon diha sa Colon Night Market, ikaw kuno ang angay mo hawa kay tulo kuno kabuk imong pwesto sa night market. Indo ta na Bombo John Saldi. Natulo kabuk akong pwesto sa night market. Sa pagkatinuod lang Bombo Saldi. Ang akong pwesto usa ra gyud kabuok. Naalang ko'y anak na sa pwesto pulos na sila regulated. Regulated na kay sa nay pamilya. Correct. Dili nag-ingon nga ako tuloy pisto. Bisag asa pa nila pangitaon, iklaro lang yun nila. Munang niari lang jud ko Bombo Saldi. Kay sakit kay namong kuha nga pasanginlan mi, apil pa ang Ibin Federasyon. Ako pang pangalan which is wa na siya nagatag og kanang bayad diri nako.
Unay klaro, ako lang dyan yung clarification okay, sa break kanina. gamay. Oo. Tulo ka pwesto pero di na imong pangan. Ang duha anak sa imong anak nga Yes. pamilya pod. Yes, Bong Kay ang Busaldi. mga anak mga vendors man sad. Yes, Bong Mga karaan Busaldi. pod nga mga vendors. Karaan dyan, Bong Busaldi. Nanay mga kuan, nanay mga ID. Nagtuo bang ko kanang tulo ka pwesto imo gyud ang pangantanan. Dili in Sa imo town. ng anak di ay. Usa ra gyud in town, Bong Busaldi. So mo na rason ma'am nga nalipay jud ko ditubag ka sa tuang issue kay bawo ka sa radyo di man ta ditso mo dive dayon sa issue no og di sa tong ibang reklamo kabuton gyud namo para patingugon pod Tinuod. para atong mahibaw-an ang kinatibuk-an nga istorya sa reklamo ani ni ang Maria Virginia kining maluoy pod biya ta maminaw kay magilak-hilak unya PWD pod. Pero sultian ta mo human ani akong interview ninyo ako gid siya pangitaon. Kanya ako gud siyang interviewon balik og kanang narimit ba tong iyang 6,000 nga iyang gibayad og tinuod ba gyud nga nakabayad siya ni Bernadette Perez no taga Gasa. Sige. Nga, may siguro sa Bong Busaldi na asad siguro mi kay maingon magud siya giharas siya. Pagka tinuod lang nung anong Usan tugingon nga giharas kuno siya nga ipadakop kuno siya sa SWAT og sa mga pulis. wala man in town na nahitabo. Uy, naibuwang mo lang ko. Sus, Ginoo. Di mi ganahan anak kapulos mi vendors. Pulos mi nang ginabuhi. Palos mi nang ginahanglan. Pero nganong magingon anak ang taoy. Gani kamo sa una Nung katong nagisakitan ni dunay anak. mando si DILG secretary panahon ni former President Rodrigo Duterte nga i-clearing aga sidewalk kamo yung kauban na diri kaniadto nga magpa-interview nako kay reklamo mo kay ang mga vendors asa na mo ibutang. Tinuod na. Kami gyud intang ubana nahibuwang na lang ko nga nangyunana na siya. Sige. Nakay kapuno Sir Jaime? Mao na sir wa. Wala na kay kapuno. Wala ko kapuno. Iya naman istorya tanan. Sir tanan. Sige. Salamat kay sa iyong oras nga bisag busy mo mag-display unta mo sa Colon Night Market ron pero gibiyaan ninyo inyong pwesto kay nianhi gyud mo sa ato ang Sibianan para mutubag sa maong issue nga gipadangat diri sa tong Sibianan ni Maria Virginia. No, sige. Dito mo lang ngayon, ma'am. Kay natubag naman ninyo ako mga pangutana. Daghang salamat. Mayong gabi ninyong tanan. Oras